Laing hituang dunay diferensya sa pangisip, nag-show sa tunga sa karsada. Gidala sa mga pulis sa psychiatric ward. Opisyal sa kapulisan nga nalambigit sa pagbatay kang Richard King, may surrender kang Mayor Duterte, gi-turn over ngadto sa NBI. Mga kauban kaniadto dinhi sa Visayas nakugang sa pagkalambigit sa police official sa Davao sa pagpatay kang Richard King. Department store mipahigayon og robbery simulation exercise. Bagong milingkod nga OIC sa Talisay City College mi-resign usab. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban sa kanitibuk-ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Martes pitsa 24 sa buwan sa Hunyo tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Way na itabong public hearing kaganiya human gi-withdraw sa Citrasco ang ilang petisyon nga aumento sa plitihan. Gusto sa mga grupo nga hingusgan sa transportation agencies ang Joint Administrative Order nga nagpahamtang og mas dagkong multa ni adtong mga badlungon nga mga motorista. Jinky Bargio, Sugindimi. Before we proceed, andam na unta ang tanan kaganiha alang sa ipaygayon nga public hearing sa 2 pesos og 50 centavos nga aumento sa plitihan nga gitambungan sa LTFRB, transport groups, drivers, pasahero ug uban pang grupo sud sa Cebu Normal University. Ang Citrasco mo imisangat sa petisyon niadtong Pebrero apan gibakwi kini kaganiha ubos sa usa ka kondisyon. what time would you submit, Mr. Yu? Today is Tuesday. Latest will be Thursday. Okay. The manifestation by the petitioner is duly noted. Tungod sa hitabo, way na hitabong public hearing. Gipasabot ni Ryan Benjamin Yu sa Citrasco nga kung hingusgan lang sa LTFRB ug LTO ang pagpatuman sa Joint Administrative Order, lagmit mo sa kapaangkinitaan sa mga PUV operators. So, withdrawal of the petition. Now, ang pag-implement, we would, with an appeal to LTFRB and LTO and all other law enforcement agencies to strengthen ang pagpanakop nila sa kining mga illegal nga nasa daan. Which in turn would be beneficial sa MOA as operators, sa mga drivers, sa mga commuters o sa gobyerno na to. Gihimong basihan sa Citrasco mao ang epekto sa hingpit nga pagpatuman sa fines and penalties niadtong Hunyo 19 diin daghang colorum operators ang nasagmuyo sa unang adlaw sa pagpatuman ini. But after Thursday, nakita na to nga ang colorum daghan di ay sa daan. So kung wagtangon kani sila tanan, in effect mo increase gyapon na kita. Then without necessarily passing the burden sa atong mananakay. Daghang mga pasahero ang nalipay sa maong kalambuan. Oo. Lipay ko nga dinapatasan ng plate eh. Para makasave. Nindot na. Kaya mag-antos ang mga pobre na. Tuod man daghang mga sumasakay ang nalipay karon sa gihimong pagbakwi sa Citrasco sa ilang laraw nga aumento unta sa plitihan. Apan alang sa mga drivers, sila ang labing naapektuhan tungod kay alang nila bugtong mga operators ra ang nakabenepisyo ini. Si Manong Rudy nga dugay nang nag-drive mitambong aron unta sa pagsuporta sa Citrasco. Apan wa siya malipay dihang gibakwi ang petisyon. It's unfair kayo. It's unfair to the drivers na kami mo na directly affected sa itong kahimtang. Naapay dagko kayo mga multahan. Naapay kini atong kadalanan. Too much competition, too much encroachment, too much overlapping. Matod sa LTFRB, ilang ipada ang maong report sa Central Office. Apan ilang giklaro nga bisan ug way hangyo gikan sa Citrasco, ilang gyud ipatuman ang Joint Administrative Order. The recommendation is well noted because whether they make it or not, padayon amo mo ginang trabaho. Jinky Bargio, News 5. Wala pa madawat sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang tubag sa Valyacar Transit sa show cause order nga gi-issue sa maong buhatan subay sa nahitabong aksidente sa Carmen niadtong Domingo. Gipahibaw sa hearing officer sa LTFRB nga gihatagan lang og 5 ka adlaw ang Valyacar nga mopabot sa ilang tubag kabahin sa nahitabo. Matod sa abogado sa LTFRB, gikinahanglan nilang masayran og madawat ang maong tubag aron mahibawan
ang kalapasan sa ilang gihuptang prangkisa. Karong Hulyo 9 gitakdang ipahigayon ang labing unang hearing sa series bus. Mas dako og problema, mas dako na ka nang di sila motubag kay it will be decided based on kung di sila motubag. Duha na lang ka mga pasyente ang gi-admit sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Matud ni Provincial Health Office Head Dr. Cynthia Hinosolango. Nasayran nga 37 ka mga tao ang naangol human matumba ang usa ka series bus sa Barangay Dawis Norte sa lungsod sa Carmen niadtong Domingo. Giobserbaran karon ang kahimtang sa 11 anyos nga batang lalaki nga nakahagom og serious injuries. Misaad ng series bus liner nga mao'y gasto sa mga bayronon sa mga naangol. Right on the day, miadto naman sa ang manager, Mr. Villahermosa, and then before our team left the trauma center of Soto, niabot na sa itong ilahang nurse sa company would also help the patients out. Matod sa DENR, delikado gyud ang Busay Gym nga gihimong temporaryong Busay Elementary School. Susihon og usab ang maong dapit sa Mines and Geosciences Bureau apan di pa karon kay giuna nila ang Yolanda affected areas. King Perez, Sugin Limi. Alang sa DNR-7, di yun safe ang gibalhinan sa Busay Elementary School. Human hingpit nga nahibalik ang klase sa mga tinunan kagahapon sa gym sa maong dapit. Giklaro ni Eddie Liamedo nga nahimutang sabang gym sud sa gilang Mines and Geosciences Bureau nga danger zone. Imong natan-awon, gikan ka sa main road sa Busay going down, kana siya diha active landslide zone na siya. Within siya sa active landslide zone, meaning until now, continuous gihapon iyahang pag-move sa yuta. Mi pasalig si Liamedo nga susihon ang gibutang nga slope protection ug ang area diin girelocate ang tunghaan. Gipasabot niini nga temporaryo ra nga solusyon ang slope protection sa pagmenos sa hulga sa landslide. Certainly murag atong i-reassess niya kung dili gid siya kaya kay tungod sa being an active landslide zone mo impose kita for a complete relocation. Di pa mahimo karong buwana ang assessment sa gibalhinan sa Busay Elementary School. Kay giuna sa MGB ang pag-assess sa mga Yolanda affected areas. For now, ang di-complete po nato ang kining sa mga Yolanda tour areas nato. Kay doon na po tay instruction to complete before this kanang month ends. No, kay tungod sa mga request pod nga sa mga mayors pod nato plus katong mga shelter agencies nga request. King Perez, News 5. Usa ka semana sukad milingkod ang bagong OIC President sa Talisay City College nga si Dr. Joseph Sol Galion gingong mibiha na sab kini sa maong posisyon. Kahinumduman nga niadtong Hunyo 16, formal nga nagpaila-ila si Galion sa mga tinunan sa TCC isip bagong OIC President. Apan sa wa pa masayring rason, miresign kini ug wa na gidayon ang iyang plano nga pagtinir sa maong tunghaan sud unta sa 3 ngadto sa 5 ka buwan. Gikumpirmar kini mismo ni Galion dihang among nahinabi sa telepono ang iyang pagbiya sa tunghaan apan nagdumili kini sa pagluwat pa og dugang detalye. Si Galion padayon karong nagsilbi isip Associate Dean sa College of Arts and Sciences sa Cebu Normal University. Maslaw nga investigasyon ang himuon sa National Bureau of Investigation Region 11. Human mitahan sa ilang buhatan ang hepe sa Regional Intelligence Unit 11 nga nalambigit sa pagpatay sa negosyante nga si Richard King. Lerma Alanginan sa News 5 Davao, Sugin Limi. Mismong si Davao City Mayor Rudy Duterte ang naghatod kang Police Superintendent Leonardo Filonia ngadto sa opisina sa National Bureau of Investigation Region 11 pasado alas 8 gabi. Personal nga midangop ngadto kang Duterte si Filonia kinsa gitudlong nalambigit sa pagpusil patay sa negosyante nga si Richard King. Apan sumala ni Filonia, mipatimaw siya sa otoridad aron malimpyo ang pangalan niini. Yes, that's why I'm here submitting myself for investigation and to look for my own counsel to defend. Giklaro sab sa mayor nga dili suspect si Filonia sa pagpatay kang King. Again, I said he is not the suspect as of this time. But alam ko at alam niya na lumabas yung pangalan niya doon sa investigation. Hinuon ni pasalig ang NBI 11 nga magpahigayon kini og mas lawom nga investigasyon aron sa pagbagawas sa kamatuoran sa hinanaling panahon. Lerma Alingalan, News 5. Wa magtuo ang kapulisan sa tunga-tungang Kabisayan nga usa ka police official
ang malambigit sa kamatayon ni sa negosyante nga si Richard King. Kinihuman mo surrender kang Davao City Mayor Rodrigo Duterte, ang hepe sa Regional Intelligence Unit sa PRO 11, aron kuno malimpyuhan ang iyahangan. Andrea Patenya, Sugin Limi. Nakugang ang kapulisan sa Rehiyon 7 sa giingong kalambigitan sa usa ka police official sa Davao City sa kamatayon sa business tycoon ug hotelier nga si Richard King. Nasayran nga kagabi, mi presentar siyang kaugalingon kang Davao City Mayor Rodrigo Duterte si Police Superintendent Leonardo Filonia, ang hepe sa Regional Intelligence Unit sa Police Regional Office 11, aron limpyuhan ang iyangan human gilambigit sa krimen. Usa ka Romel de la Serna, ang giingong lookout sa krimen ang mitahan sa kapulisan ni atong Domingo, ug mibutyag nga si Filonia maoy nitawag sa gunman nga si Paul Dave Molina ni atong Hunyo 12 aron suguon nga pangitaon si King sa iyang opisina sa May Obrero, Davao City. Nadakpan sab sa kapulisan ang igsuon ni Romel nga si Rodel nga maoy gitudlong driver sa getaway motorcycle nga gisakyan ni Labang human niini po sila si King. Matod sa mga pulis nga nakauban ni Filonia dinhi sa Sugbo kaniadto, di sila makatuo nga apil kini sa krimen. Si Filonia duha ka tuig nga nadestino sa Sugbo di inahimo kining Deputy City Director for Operations sa Mandaue City Police Office niadtong 2009 hangtod 2010 ug nagkapareho sab sila og Mother Unit ni Regional Intelligence Division Chief Paul Labra kay silang duha na assign isip intelligence officers. Maayong tao kuno ang pagkailan ni Labra kang Filonia. Well, kanita, no? Masurpresa ta sa mga informasyon inday, no? Kay kung nibuan yung maayo man ng tao, no? Maayo makigahimamat o dili katuhuan no? Nga iyahan mabuhat. Pero karon tawad kay malagi na mention niyang pangalan, ihagin ang atubangon. Samtang si PRO 7 Regional Director Chief Superintendent Prudencio Tom Banyas nasubo sa giingong pagkalambigit na sabsalaing police official sa usa ka krimen. Matud pa, ang ngayon gyud kining imbestigaron og tarong ug kun mapamatud ang tinuod ang pasangil, paamtangan gyud sa tukmang silot bisan og opisyal kini sa PNP. Kay nung duman nga di kini ang unang higayon karong tuiga nga nalambigit ang ngan sa mga police official sa kamatayon sa mga iladong personalidad. Mga pulis sab sa Highway Patrol Group mao gitudlong suspect sa pagpamanhig sa inilang abogado nga si Noel Archival ni adtong Pebrero. Yun na nga, nakakalungkot nga na in such situation there are allegedly police personnel involved in such crimes, and we will put into force the law, and we will give them due process. But if evidence really will show that they are responsible for this, then they will answer for that. Si Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana sa iyang bahin mingon nga sakto lang nga dunay police escort ang mga sakop sa pamilyang King gawa sa private security nga ilang gi-hire, hilabi na karon nga di na basta-basta ang mga personalidad nga posibleng makontra sa pamilya sud sa korte. May security officer naman sila, pero we see it at this moment na there is really a need, so we have to provide security. Yes, we did. Meron na. Ilan? Baka confidential. Sa siblings, sa mga surviving siblings. Bisan ug aduna nay nadakpan nga mga suspect sa pagpusil sa negosyanteng taga-Sugbo nga si Richard King, ni pasali gihapon ang kapulisan dinhi sa Rehiyon 7 nga padayon silang musuporta sa kapulisan sa Davao sa pagpalawom sa investigasyon aron matumbok gyud ang tinuoray nga motibo sa krimen, lakip na ang mastermind niini. Ongoing pa yung investigation as to kung kinsa ang nagsugo gyud. Kasi nagtuwang mga investigador nga posible doon na nagsugo pa. Andrea Patenya, News 5. Dakong music trip ang gipahigayon dinhi sa Sugbo ni atong Sabado. Kapin sa 40 ka banda ang nagtapok sa tulo ka managlahing lugar ug nilingaw sa mga Subuanon subay sa ikapito na katuig nga World Music Day celebration o ang Fête de la Musique sa pinulungang Frances. JP Laucatsera, Sugin Nimi.
Ang maong kalihukan nagsugod sa nasod nga France, pipila ka tuig na ang milabay aron sa mapaambit sa laing nasod ang musikang Frances, ingon man paghatag og importansya sa musika. Sa Sugbo tulo ka programa ang gipahigayunan nga gipaluyuhan sa Alliance Francaise de Cebu alang sa mga mahiligon sa musika. Libre kini nasaksihan sa tulo ka mga venue. Alas 4 sa hapon niadtong Sabado formal nga gisudan ang kalihukan sa The Teresa's Ayala Center, Cebu. This is our first time here at Festa de la Music, and we are so excited and proud to be part of this, annual event. This one here in Cebu, 7 years in close cooperation with Ayala Center Cebu and our other sponsors. We are diversifying our musicality now, and then we are showcasing mga local na musical crafts. Pagka alas 5, laing free concert ang gipegayon sa La Vie Parisienne, The Pink House sa May Gorordo Avenue. Fête de la Musique, which is the World Music Day, and basically it's that day during the year, June 21, all over France and all over the world now, we celebrate the gift of music. Ug ang ikatulong venue mao ang The Walk sa IT Park nga nagsugod og alas 6 sa gabi. Nahuman ang simultaneous concerts alas 12 na sa tungang gabi, diin gidag sa igod kini sa mga taong dunay dakong pagigugma sa musika. Profiter de la musique, célébrer la musique, and enjoy wine and cheese and everything. JP Laula, Quatsera, News 5. Mipahigayon og robbery simulation exercise ang management sa usa ka department store sa Dakbayan sa Sugbo uban ang PNP. Kini aron masukod kung unsa kaandam ang seguridad sa maong tindahan. Andrea Patenya, Sugin Limi. Daw eksena sa usa ka action movie ang nahitabo sa usa ka mall sa Dakbayan sa Subo kaganihang buntag, dihang mipahigayon ang management niini og robbery simulation exercise uban ang Philippine National Police. Unang mipabuto sa ilang armas ang mga nagpakaruning mga tulisan, dayon kuha sa mga alahas sa ground floor sa department store. Miresponde sab dayon ang mga gwardya ug nangabot ang mga pulis sa Mabolo Police Station samtang ang mga empleyado nang hupo. Dihang luwas ng mamarug, naglinya dayon ang mga empleyado pagawas sa emergency exit. Ang mga samdan, daling gihatagan og first aid ug gisakay sa ambulansya. Dihang nadakpan ang mga suspect, gipusasan sila, gikapkapan o gikuhaan sa mga ebidensya. Apan mato di Cebu City Police Office Director Noli Romana, wa siya ni bilib sa performance sa mga pulis sa Mabolo, kay di kuno impressive ang ilang pag-block sa lugar, pag-handle sa mga suspect ug sa mga ebidensya. Honestly, the way I see it, yung performance ng Station 4 and the rest of sa amin sa Cebu City Police Office, parang barely passing pa lang. Barely passing para sa akin. Kasi marami pang, in my observation, marami pang dapat i-improve. Yung siguro dahil yung ibang pulis natin, minamaliit yung, yung pagiging drill lang niya bilang isang exercise. So hindi sila nag-perform as if on the real scenario. Samtang sa habig sa security group sa mall, mi komento si Romana nga kinahanglang i-improve ang ilang communication ug do na gid untay i-assign nga leader aron di maglibog kung kinsay tumanon. Si Deputy Regional Director for Operations Senior Superintendent Conrad Capa misugyot nga inay pagtawag og pulis ang pagradyo dayon sa 12 nga gwardya sa crime scene mao'y unang kinahanglang buhaton sa CCTV operator kay ang gwardya gyud mao'y first responders. Matud pa, kinahanglang paspas nila kining maaksyonan kay dali ra kaayong mahitabo ang usa ka krimen, diin iyang gitandi sa pagpangatake sa Martillo Gang sa mga mall sa kauluhan nga nahitabo lang sud sa 3 ka minutos. Laing sugyot ni ini mao ang pagbalhin sa CCTV camera sa mas mubo nga level aron makita gyud ang naong sa mga suspect bisan pa og mag-ball cap kini. I propose that there should be at least a camera that points to the entrances that would really touch the bases of all. Because all cameras, 100% of them are overhead. Tambag sab sa security official sa maong mall ngadto sa mga empleyado nga kinahanglang magpabilin silang kalma aron di sab mo panic ug apil ang ilang mga customers. Ang pinaka-importante is
let's all be calm. Hopefully it will not happen. God forbid. Pero when it happens, ang importante is calmness. Si PRO7 Regional Director Chief Superintendent Prudencio Tom Banyas nakauyon sa maong simulation exercise ug misugyot sa uban pang establisamento sa pagpahigayon niini aron masukod ang ilang kaandam in kasug mabiktima sa maong krimen. We encourage all other establishments to get in touch with our city director, especially kanang mga nagbebenta ng mga may jewelries, mga mamahaling bagay which will be targets of kanang katulad sa Manila, Martilyo Gang. Andrea Patenia, News 5. Naukay ang mga motorista nga nagsubay sa Jones Avenue kagabi tungod sa usa ka babae nga gituhuang dunay diferensya sa pangisip. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nakahatag og atensyon sa mga tao ug motorista. Pasado alas 11 kagabi sa Dalan Osmeña Boulevard, kining babae nga gituhuang dunay diferensya sa pangisip. Gingong misulod kini sa Jones Fuente Police Station 2 aron magpablater. Apan gibalibaran sa desk officer kay mahimo rang idangop sa barangay ang iyang problema. Nasayran nga gikan sa DI sa San Nicolas Police Station ang maong babae ug nagpablater. Apan nibalhin kini sa Police Station 2. Sa siging yaw-yaw og siyagit sa maong babay, naabot kini sa tunga sa karsada. Gani dunay higayon nga lihayan siya sa mga sakyanan. Tataw nga nabalaka ang nakakita nga basin unyag madasmagan kinig sakyanan. Pila ka minutos niagi kining sakyanan sa laing istasyon. Lalala. Kay wa ni abanti ang sakyanan sa GMS7, nanaog ang maong babae ug nibalik na sad sa tunga sa karsada. Mga foolish! Foolish! Walay trabaho! Foolish! Di ay ka try to call emergency call 166! Walay emergency work! Niabot ang mga tanod sa barangay Sampag 2 ug dinhi na nakahukom ang mga pulis nga duulon ang maong babae. Gidala kini sa Police Station 2 ug samtang anaa sa sulod. Police 166! Wa man ang police work! They are police! Police! Di ay nahuna! Naputin! And love! Gidala ang maong babae sa psychiatric ward sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Ray Pasaporte, News 5. Pipila kay gayon nang namatikdan sa kapulisan nga yellowish ang color sa shabu nga ilang nasakmit. Gilogway kini nga high-grade shabu. Dako ang pagduda sa kapulisan nga nagkanihit na ang supply niini kay wa na moagi sa daghang proseso ang pagbuhat niini. Andrea Patenia, Sugin Limi. Namatikdan sa kapulisan sa Sugbo nga yellowish na inay puti ang kolor sa mga shabu nga ilang nasakmit karon. Sama sa 29 ka bultog upat ka medium packs nga shabu nga nakumpiska atol sa Joint Buy-Bust Operation sa City Intelligence Branch ug City Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group sa Cebu City Police Office sa Sitio Riverside, Barangay Dulhu Fatima niadtong Biyernes sa gabi. Diin namatay sa shootout ang subject sa operasyon nga si Lloyd Cabahog. Usa sa mga nakamatikod niini si Police Superintendent Romeo Santander, ang hepe sa CID. Sa eksaminasyon sa crime lab, migawas nga positibo gyud kining shabu. Apan sigon ni Santander, high grade na nga klase ang maong mga shabu ug posibleng mas grabe ang epekto. Mas mahal sab kuno kini itandi sa puti nga shabu. Ang kuan siguro na basta ang ila ang di kuan na sa crime is high grade, so ino tan pure siguro ma'am. I don't know kung sa kuan kita na. So mapanaytunan pupud na mo. Matod sa hepe sa Regional Intelligence Division nga sa iyang nahibawan, ang yellowish nga shabu mas pure kaysa sa puti nga klase ug nagpasabot nga wa na kini miagi sa daghang proseso. Pag yellowish sa murag nga nang basa bitaw, I think na siya yung mga kanang purity. Dili pa na siya
So nga nani ka na bang sinagulan. Ang kaning dili na kayo pure, no, o gamay na lang ang content gid sa giganon sa methamphetamine hydrochloride, kanining uga kayo nga ang gabi ang yang kristal, pagka-kristal, no, puti. Mitumaw karon ang mga pangutana nga kun mas pure na ang shabu karon, posible kahang dunay shabu laboratory sa Sugbo. Mato ni Santander, nakadawat silag mga taho nga dunay nag-operate nga mga ginagmayng shabu lab sa mga bukirang barangay sa Dakbayan apan sa ilang pag-verify kanunay magnegatibo ang resulta. Na may mga kuan like mga clandestine nga mga laboratory, pero so far wala pa man based on our validation. Most kuan gani ma'am nga na ako na sa Mountainous barangays mana nag-coordinate pag-ayo dito kung naabag yung mga presence sa mga ingana, but sa karon wala pa. Dugang ni Santander nga tungod sa ilang subsub nga operasyon batok sa illegal nga drogas, dako ang ilang pagtuungan nagkanihit na ang supply ni ini mao nga nagkamahal na sab. Dako kunog natabang ang komunidad sa ilang sunod-sunod nga mga operasyon. Yeah, dako like panagid sila like di na gid sila mahadlo mo hatag og information although sa phone lang, but i-appreciate na nato very much appreciative na ihatag sila nga na information. Andrea Patenia, News 5. Dunay mga gipang outsource ang Kapitolyo nga mga security guards aron motabang sa mga pulis o Capital Security Group sa pagbantay sa mga buhatan nga gidumala sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Dunay mitaho nga wa pa kuno gipirmahang kontrata ang maong mga gwardiya tali sa Kapitolyo. King Perez, Suginlimi. Gikumpirmar ni Capitol Chief Security Unit Head Loy Madrigal nga dunay gipang outsource nga mga karaang gwardiya, lakip na niini ang mga gwardiya sa Tactical Security Agency nga mao'y katapusang security provider sa Kapitolyo. Gibana-bana ni Madrigal nga moabot sa 60 ka mga gwardiya ang na-outsource sukad sa pagkawa sa Black Pearl Security Agency nga gidisqualify sa PBAC ug sa gobernador. So wa pa nanrabaho isip outsource security guards, miresign daan ang maong mga gwardiya sa ilang mga security agencies. Pag expire sa tactical, purting daghana in taon nila nga nawag trabaho. So wa na may contract ang tactical, wa na say contract ang security agents, security guards with security agency. I think that's how it works in the industry. So they're free to be engaged. Uniform ug armas ang mga outsource security guards kay igo ra silang mo-assist sa mga pulis ug mga sakop sa Capitol Security nga mao'y gisaligan sa pagbantay sa mga buhatan sa Kapitolyo. Silbi nga mo pag-assist raman niya naam sa mga tinigyan sa balaod pud nga naa diri. Oh, they're not security. I told them dili sila ang inyong duties are not security. You're there to help pag usay mga kinanglanon, paglimpyo-limpyo unsa pa at the same time you help us look after the properties. Kuha ang mangitas PNP. I don't wanna mobilize all the PNP sa ato ang mga hospital sinana kay nabe sila pa mga kulang desod sa pulis ang mga lungsod. Apan posibleng mapahawa ra sabang maong mga gwardiya kun dunay modaog sa himong rebidding sa mga security provider. Ug di makapasalig si Madrigal nga i-absorb ang mga outsource security guard sa mananaog nga bidder. Kuan until dunay bagong agency nga mosulod, and then pag dunay bagong agency mosulod, din apply lang po sila dito. Usa ka text message gipada sa News 5 gikan sa usa sa mga gi-outsource nga gwardiya kinsa na-assign sa Danao Provincial Hospital. Gitug-an kini nga wa pa kuno sila gipirmahan nga kontrata tali sa probinsya. Hinabion pa sa pangu sa Provincial Bids and Awards Committee si Madrigal subay sa maong reklamo. I'll take up these issues also with Mr. Madrigal. King Perez, News 5. Karong Hunyo 30 na lang kutob ang kontrata sa mga casual employees sa Kapitolyo. Subay niini gimando ni Governor Junjun Davide ang pagpahigayon ng examination ngadto sa mga casual employees sama sa IQ ug personality test gawa sa himong evaluation sa mga assessors. Alang sa gobernador mao kini ang pamaagi aron mahibaw-an kung kinsa ang angay nga mahabilin sa serbisyo. Hinuon gipasabot ni Davide nga di kini agig pagmenos sa workforce sa Kapitolyo.
Namatay ang dolphin nga midagsa sa South Road Properties ni adtong Domingo. Matud sa BFAR, dunay internal disease ang maong mananap. Jinky Barrio, Sugin Limi. Dinhi sa hinimo nga floating cottage sa Pantay Dagat, temporaryong gipahiluna ang napalgang dolphin kagahapon sa hapon. Ang mga sakop sa Pantay Dagat mao'y nagmonitor sa kahimtang niini ug mausay nag-amuma. Apan kaganihang alas 12 sa kadlawon, namatay kini. Muna magbutang sa floating cottage nga babata mo nga maresolba sa mabuhay ka siya, ngabutang na mo pero ay tabi mo. Matud sa veterinarian sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 7, daghang mga rason ang posibleng gikamatian sa dolphin. Judicial dynamic fishing, dili nga necessary nga naigo siya, nabutan siya gamit, or it could be nakadungog lang siya, bisan layo siya. Di ba ang dynamic fishing can cause kusog kaayong sound waves, pwede sila ma-affected. Their hearing is very important. Mihimo sabog necropsy ang BFAR sa maong mananap. Ila kining gihiwa isip kabahin sa pag-examine sa posibleng hinungdan kung nganong namatay kini. Matud sa marine biologist nga si Johan Tejada, adunay internal disease ang dolphin nga may resulta sa iyang pagkamatay. Kailangan po na mong ibawan basin na ay mga disease ba nga makitaan sa iyang organs, sa tissues sa iyang organs or sa iyang muscles. So ay siya sa madiri, which is kanang tawag na mo na cookie cutter wound. Kanang cookie cutter wound, ang gaon sa anak cookie cutter shark, nanay shark nga ang iyang pinaakan nga murag cookie cutter ang porma mo na lingin kaayo. Giklaro sa BFAR nga di mahimong kanon ang dolphin kay posibleng kontaminado na kini ug delikado sa panglawas sa tao. Jinky Barrio, News 5. Cebu Chamber of Commerce mipadayag nga di na musaka pa ang presyo sa bugas. Matod sa Pangulo sa pundok sa mga negosyante, walay shortage sa bugas sa Sugbo. Ang NFA una nang mipadayag nga mudaghan pa ang supply sa bugas sa umaabot nga tingani. Hindi na siguro because DTI is doing something about it. According to our Department of Agriculture, we have sufficient supply. So, I don't know why there seems to be lack of it. Because diba, we're supposed to have sufficient supply of rice. Kapitolyo uban ang mga employment agencies mipahigayon og overseas job fair niadtong Domingo. King Perez, Sugin Limi. Uban ang DOLE og Philippine Overseas Employment Agency gipahigayon sa Public Employment Service Office sa Kapitolyo ang overseas job fair niadtong Domingo. 30 ka mga agencies ang nangita og mga interesadong aplikante na naglakip sa mga semi-skilled ug skilled workers alang sa construction, mga magtutudlo, mga nurse ug sea-based workers. Giban-aban ang 2,000 ka mga aplikante ang midagsa nga naninguha nga madawat. Lakip nga mi-apply ang 50 anyos nga si Tatay Danilo. Naglaom siya nga madawat isip storekeeper dito sa Saudi Arabia. Ikatulo ng higayon na unya niya sa maong nasod kon madawat. Wala may kasundan ng trabaho. Wala man kaya man ako, kabalo man ko sa akong trabaho sa gawas. Samtang ang 21 anyos nga fresh graduate sa HRM gustong masuwayan ng pagpantrabaho sa gawas sa nasod. Mas ganahan ko nga na makatrabaho ko abroad kay ganahan sa ko musuway og trabaho sa lain nga country. Gawa sa pagkabot sa gingong greener pasture sa abroad, gipasabot ni Mathea Bagya ang consultant sa PESO kung nganong padayong maagni ang mga Pilipino sa pagpantrabaho sa gawa sa nasod. Because abroad, you can save your money, you can save your salary there because it's free accommodation, free food and accommodation. Whereas if you work here, there is no free food, no accommodation. You will spend your salary here. Laing job fair alang sa mga persons with disabilities ang ipahigayon sa PESO karong Hulyo 12, samtang ipahigayon sa ang local job fair karong Agosto 24. King Perez, News 5. Karong umabot Hunyo 28, adlawng Sabado ang Department of Manpower Development and Placement ug Cebu Chamber of Commerce mupahigayon og mega local job fair. Ang maong kalihukan langkuban sa 62 ka lokal nga mga kumpanya din 3,000 ka job opportunities ang nagpaabot sa mga job seekers. Dunay pahigayong orientation ng DMDP alang sa gustong mo-apply og trabaho pinaagi sa tabang sa Personnel Management Association of the Philippines. Duna sa one-stop shop ang ipahigayon uban ang NBI ug SSS.
unsaon nga how to face interviews. Bisan pa man sa mga pag-uwan matud sa Metropolitan Cebu Water District nga di gihapon kaigo ang tubig sa ilang Haklupan Dam sa kinatibuk ang panginahanglan sa mga konsumidor sa Metro Cebu. Jinky Bargio, Sugin Limi. Gumikan sa nasinating mga pag-uwan sa kahaponon ug kagabhion, hinay-hinay nang nakarecover ang Haklupan Facility matud pa sa Corporate Communications Manager sa Metropolitan Cebu Water District kon MCWD. Bisan sa pagbisita sa News 5 sa pasilidad, sukad nagsugod ang pag-uwan, namatikdan nga duna na kiniigong tubig, itandi niadtong buwan sa Marso, Abril ug Mayo. Apan bisan ug dunay nay tubig ang dam, di gihapon kiniigo aron makasustenir sa matag adlaw nga panginahanglan sa tubig sa tibok Metro Cebu. Dunay slow recovery or pagnindot sa ato ang water level. That's 33,000 cubic meters a day, no? Ni saka-saka na gamay ang ato ang actual production. Giklaro sa MCWD nga tungod sa 90% nga tsansa sa El Nino karong tuiga, giingong di lang una nila dunganon og gamit ang mga water pumps. So pag-manage na to is we will alternate the operation of our pumps para mulungtad ang atong supply, whether mo take og few months or mo take og another year ang El Nino. Padayong awhag sa MCWD ngadto sa publiko nga kanunay magdaginot og tubig, labi na sa mga lugar nga nakasinati og hinay ngadto sa way agas nga tubig. Jinky Bargio, News 5. Gobernador sa lalawigan sa Bohol nasubo sa mga taho nga dunay yung mga pulis sa mga probinsya nga nalambigit sa illegal nga drogas. Andrea Patanya, Sugin Limi. Gikasubo ni Bohol Governor Edgar Chato ang mga taho nga adunay kapulisan sa Bohol nga nalambigit sa pagproteher og mga drug operators. Kainumduman nga gikumpirmar ni Bohol Provincial Police Office Director Senior Superintendent Dennis Agustin ug sa Regional Intelligence Division nga duna sila nadiskubrihangan sa mga aktibong pulis gikan sa mga ebidensya nga nakuha gikan sa grupo ni kanhi Police Owen Rosales ang gitumbok nga suspect sa pagpamanhig sa hepe sa Ubay Bohol Police nga si Chief Inspector George Cania. Mato ni Chato, ang ngayon gyud-tun-an ug maayo ang maong alegasyon ug dako iyang pagsalig sa mga opisyale sa kapulisan nga nagkuput sa investigasyon. It is very sad to hear those type of reports because we trust fully our police and law enforcers. But the reality is there are those, you cannot have all good eggs in one basket. Some of them will really be a problem. So we just have to single out who among them has committed violations in the law and apply the law to the fullest extent because that's the way you're going to put discipline among the rank. Samtang gipahibaw ni Police Superintendent Paul Labra nga gisumite na nila sa intelligence officer sa Bohol angan sa 5 ka low-ranking police ug usa ka opisyal kansa nga nakit-an sa maong mga ebidensya. Apan di usa kini mapaubos sa preventive suspension kay wa pa may kaso nga gisangat bato kanila. Giingong usa sa mga lakang nga ilang himuon mao ang pagpaubos nila sa lifestyle check. Alam ko ba na nila kung dunay mga naka-tiner og mga sakyanan. So that's one thing that we should look into. Tukma ba ang ilang sweldo o ang ilang gigamit sa pagpalit og mga sakyanan. Bahad ni Chato nga kun mapamatud ang tinuod gyud ang maong mga pasangil, ang ngayon lang nga tangtangon sa serbisyo ang maong mga pulis ug bisan mga opisyale sa gobyerno nga nalambigit niini. Let the weight of the law fall on those who have committed violations. Kay dako gyud kaayo nga problema sa katilingban kon dili nato masumpo ang ginadili nga drugas. Kay ang atong kabataan o ang atong mga uban nga crimes are created out of drug abuse. Nanginaut si Chato nga di mawagtang ang pagsalig sa publiko sa kapulisan ni ining maong negatibong isyu nga ng gawas, kay alang kaniya, pipila lang ang mga pulis nga badlungon ug daghan pa ang nagtinarong sa inang pagpangalagad. It will not also be good if we cast doubt on the entire police force. We have a very good police force. They're working hard. In fact, some of them are offering their lives, like Police Chief Inspector Cania and Police OIC Chief of Danao, Romagos. So
I would say that in terms of performance, naningkamot gyud ang atong mga kapulisan. Gani di kini mutuo nga grabe ang problema sa droga sa Bohol kay ang sunod-sunod nga dakop sa mga drug operators karon resulta lang sa subsub nga kampanya sa kapulisan batok sa illegal nga drogas. There was an assessment among the police intelligence group during our last Peace and Order Council. Ang classification nila is only moderate. Moderate pero madungog nimos balita kay galihok lagi ang mga pulis. Galihok ang law enforcers. And then society is reporting. Andrea Patenia, News 5. Kasamtangan dunay pending case kung kinsay na nag-iya sa luna nga nahimutangan sa karang presento sa Fuente Osmeña Rotonda. Mao nga di magapanghilabot ang Kapitolyo nga usa sa mga claimant niini sa taho nga gihimong lodge sa mga pulis ang karaang presinto. King Perez, Sugin Limi. Sirado ang karang Cebu City Police Station 2 nga nahimutang dinhi sa Fuente Osmeña Rotonda dihang gisusi sa news team kagabi. Nagpasabot kini nga di na masudlan ang lugar sukwahi sa gikatahong gihimo kining lodge sa mga pulis nga magdakon og mga babae atol sa kagabion. Sukwahi sab sa pamahayag sa hepe sa Police Station 2, way pulis nga nagbantay dinhi. Matod sa namaligya dapit sa karaang presinto nga dunay magtambay nga mga pulis dinhi kaniadto. Apan wala na dihang gisirad-an kini human gibalita ang maong kontrobersiya. Takom si nanay kung duna bay mga babae nga magtambay sa maong stasyon. Nani pa yung mga pulis nga tigsod diha sa police station matag kata? Kung akong pangutan, murago naman, gikan natin dungog nga aerostoria ba nga mauna yung nana. Pero sa una na agad? Doon na kayo na, gikan silang duty mo, naman silang pahuway mo, maraming bawa no. Giingong iya sa Kapitolyo ang luna nga nahimutangan sa karaang police station ug nasayod niini si Governor Junjun Davide nga giangkon kini sa Kapitolyo. Apan di siya makamando nga mabantayan ang maong lugar kay under litigation ang maong luna. Dugang sa gobernador nga dunay midangop sa iyang buhatan ug mipadayag nga gamiton ang karaang presinto. Daghang kaing mihangyo po nako kung pwede ba nila magamit na ang police station kay wala man nagamitan sa police. Kinahanglan sabog ebidensya si Davide nga magpamatuod nga dunay katingad-an nga panghitabo sa maong karaang buhatan sa police station 2. Pero it's not good kung tinuon ng himong motel. At tingali mo kay libre mo ro man bayad ng ano mo na ilang di ko. Pero force mo na we need that. We cannot just be pointing fingers at the police na kung tinuon mangalana. We need some proof gyud ba. Nasayran nga gipaimbestigaran na ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas ang maong taho. King Perez, News 5. Sa ka-prayer rally gihimo sa mga lumulupyo sa Barangay Apas aron matangtang ang cell site sa ilang lugar. Sila nagtuo nga kini hinungdan sa sakit nga cancer. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Magkigtagbo ang taga Calvary Hills Apas Residents Organization sa kadaguan sa mga telecom companies aron hangyuon nga ipatangtang ang ilang mga cell sites. Matud pa sa tigpama pa sa organization Porpunyo Lapa ang ngayang tangtangon silang dapit ang cell sites tungod kay nagtuo sila nga kini ang hinungdan sa sakit nga cancer. Una nang gipadayag ni Dr. Agnet Peralta sa Center for Device Regulation sa Department of Health nga walay scientific data nga makapamatuod nga makakancer ang cell sites. Aron makuha nila ang atensyon sa mga kadaguan, nag-prayer rally kaganiyang buntag. Pag na-alarm, magid may bahay na ning may tungod ning kamatay. O doon na po may mga kauban nga ang number. Sobra sa 5 na nirang ako naibawaan nga doon ay mga cancer-related, mga breast cancers, mga babae. Pag hangyo sila, peacefully, nga makakam up sa win-win situation, noon matransfer nila ni voluntarily nga di nila sa nila lugayon. Matud pa nila pa nga ilang buhaton kutob sila mahimo nga dili mo sangpot sa kagubot ang ilang paghangyo sa duha ka telecompanies. Apan kung ugaling di sila hatagan og pabor, posibleng aduna sila himuong lakang aron matangtang gyud ang cell sites nga ilang gituhuan nga hinungdan sa sakit. We will find strategies ngita mi pagi peaceful legal gihapon. Posible mo I don't know mo will go into boycott siguro, may campaign for boycotting sa ilaha. Leslie Caminade Vistil, News 5. Gobernador Junjun Davide mideklarar og failure of bidding sa security services sa Kapitolyo. Wala muuyon ang gobernador sa rekomendasyon sa Bids and Awards Committee nga daugon sa post-qualification requirement ang nahabilin nga duha sa tulo ka nagtae nga bidders human gidisqualify ang Black Pearl Security Agency. King Perez, Sugin Limi.
rebid the security services contract. Sa sulat kagahapon ni Governor Junjun Davide ngadto sa mga sakop sa Provincial Bids and Awards Committee, gideklarar sa gobernador ang failure of bidding alang sa security services. Ang PBAC unang mirekomendar sa gobernador nga ipaubos sa post-qualification evaluation ang bid sa duha nga nahabilin nga bidders human gidisqualify ang Black Pearl Security Agency. Ang tulo ka security agencies nagtabla sa ilang bid hangtod sa katapusang sentabo sa kantidad nga 37,275,275 pesos and 40 centavos. Consultation with the BAC yesterday when we forwarded our recommendation to him for the appointment of an ad hoc technical working group. And in the course of that meeting and the discussions that ensued, he decided that it would be in the best interests of the province and for purposes of transparency. We will not do away with the POSQUA. Prerogative man na ni Gov as the head of the procuring entity. Gimando sa gobernador ang pag-revise sa terms of reference sa security services contract. Lakip na ang inconsistency sa pre-qualification ug post-qualification requirements. Buot usab sa gobernador nga usbon ang gidugayon sa kontrata alang sa security services. We also specifically, as stated in the letter, pointed out that instead of a 2-year contract, he would prefer a shorter period of time. So we're probably looking at a 1-year contract instead of the 2-year contract. Tungod kay mi deklarar ang gobernador og failure of bidding, mapahigayon og bag-ong bidding ang Provincial Bids and Awards Committee. Kundi ang duha ka nagtay nga bidder sa may aging bidding mahimong moapil. Lakip na niini ang Tactical ug GDS Security Agency. Apan sutaon pa sa PBAC kung angay bang tugutan ang Black Pearl Security Agency nga moapil sa bagong bidding. Ngunit sa mga gikalambigitan nga kontrobersiya sa maong security agency, lakip na niini ang pagpatrabaho sa mga gwardya nga way kontrata tali sa Kapitolyo. That is something also that the governor raised, whether what happens to Black Pearl as a consequence of all of this. We're aware that they were post-disqualified. So does that have any weight or does that prevent them from participating in this new bidding? But if na-express nga na gibutang diri nga dili sila pwede, and that's what we will apply. I'll look into it. Gitinguha sa Kapitolyo nga ma-award na ang security services contract sulod sa usa ka buwan. But atong i-fast track, I already met the BAC before this interview. I already apprised them of the developments. King Perez, News 5. Mga molupyo sa Sitio Acacia, Barangay Lorega nanawagan sa city government nga hatagan na sila og permanenteng kapuy-an. Apan sumala sa City Hall, mangita pa kini og paagi nga pangitaan sila og relocation site. Leslie Caminal-Vistil, Suginlimi. Gibisita sa News 5 ang Barangay Lorega human kini masunugi sa milabayng buwan. Hamugaway og susama sa subdivision na ang nahimutangan sa mga nasunugan tungod sa mga dala ni ining gipanghimo. Apan kun ang uban nakapahimutang nasa ilang mga panimay ug nakasugod na silang pag-construct, ang uban mireklamo ug miingon nga wa pa sila matagi og lunang kapuy-an. Gani ang ilang tugkaran walay mga suga ug gihulagway nga delikado. Usa sa mireklamo si Victorino Pulutan. Namanggoy kuan ko dinhi nga wala pay mga luna jud ba nga luoy pusog kaayo pod nga puros man ta mi nasunugan pod diri. Apan ang Pangulo sa Division for the Welfare of the Urban Poor Attorney Colin Rosel miingon nga ang mga nahimutang sa Sitio Acacia puros mga sharers o renters. Di gyud sila matagan og luna sa dapit tungod kay kadto lamang orihinal nga nagpuyo sa mong lugar ang maka-avail niini. Gani gihatagan na sila ginabang sa syudad human sa sunog aron makapangita og laing kaabangan. Ang mga nahibilin nga bakanting luna alang sa tukurong public market, tunghaan, park o residential building nga paabangan sa syudad. Giawhag ni Rosel ang mga mireklamo sa pagduaw siyang buhatan aron ilang mapangitaan og paagi nga makakita og laing relocation sites nga ilang kapuy-an. Ang mga duol sa Kalatutsi, mga renter tawo na sila og mga tawo na sila nga transient nga naa diha. Unya temporary ang ilang pag-occupy dihang dapita kay gihangyo man na sa kapitan nga anha sa sila ibutang diha, no? Leslie Caminal-Vistil, News 5. Huwag hunong ang kampanya sa Department of Health bahin sa grabing epekto sa sobrang panigarilyo sa usa ka tawo. Karon nga doon na sa sin tax law, nagtuang departamento sa panglawas na mikunhod na ang ihap sa mga taong nanigarilyo.
Matod sa consultant sa Health Wellness Program sa DOH, nga ang nagkataas nga presyo sa sigarilyo mo ay hinungdan kung nga nung wa na kayo mipalit ini. Tingwa nila nga mawa na unya ang mga naninda og sigarilyo sud sa 100 meters nga gilayon palayo sa mga buhatan sa gobyerno. Wa pa saod sila sa statistics sa pagkakaroon kung pila na ka mga pasyente sa Tibok Region 7 ang namatay sa sobrang pagpanigarilyo. Mga graphic arts gilaraw nga ipakatap sa DOH sa pampublikong lugar aron magmatngo na ang mga tao. So magiging sa advantage sa katong mga graphic warnings kay makasabot mo kita mga tao sa epekto sa smoking rather than katulang mga signages nga no smoking. Patod sa simbahan Katoliko nga taas pa kayo ang latason aron madeklara nga usa ka milagro sama sa nitabo sa imahen sa Birhen sa Dakbayan sa Karkar nga mihila og dugo. Awhag sa simbahan nga di dayon mutuo niini. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Mas daghan ang midagsa karon sa pribadong kapilya sa pamilyang Rehis sa Barangay Ocaña sa Dakbayan sa Karkar human migawas ang taho sa giingong paghilak og dugo sa imahe sa Birheng Maria usa ka semana nang nakalabay. Apan ang simbahang Katoliko pinaagi ni Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal miawhag sa katawhan nga di dayon mutuo sa giingong milagro. Bugtong simbahan lang ang makaingon kung tinuod nga dunay milagro nga nahitabo o wala. We should not believe in anything until the church says so it is, because it is something that we do not know what happened. Wa say plano ang simbahang Katoliko nga kuhaon ang imahe nga giingong nagmilagro gikan sa pamilyang Rehis apan iyang gihangyo ang katawhan nga kun mahimo di na muhatag sa ilang mga donasyon alang sa kapilya. And that is what especially the church is avoiding. Money-making miracles cannot be. Sa pagkakaroon nagpadayon pang investigasyon sa simbahan sa giingong paghilak og dugo sa imahe sa Birhen. Jinky Bargyo, News 5. Maukadto ang usa ka oras nga pagbalita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!